Wala problema natin pedidos nga para kurinti dia. Nga basin ugma. Hi guys, may buntag no, so karon mao ni ang part 3 sa ato ang video. Sa karon nga video, atong adtuon sila dito kung unsa na ilang kahimtang dito karon. Pero sa pagkakaron kay moadto pa ta sa lungsod sa Dumanog kay mapalita sa mga kinahanglanon para sa ilang kuryente no. So karon na ilang gikuan nga matauran sila og kuryente. So aduna natin natigom gamay sa to ang GCash sulod. So mo na to ang ipalit og mga item no. So tara, yogi ko ninyo antod mo man yung video. Let's go. Kadang ato ta sa Sibico guys kay ang ubang item guys wala man dire guys kay naman dito Sibico, so ato ta rito nya guys kami padong mi uli kay man mi dito. Ato guys makita ra nato dito niya kung unsa na gyud ang kaimtang nila. Pero guys wa sila nag-expect guys nga nagpalit ta og mga item para sa ilang kuryente guys. So murag gyud pa sa surpresa para sa ilang pamilya, pero gikan ninyo guys ako ang tabang para sa ilang pamilya kini. Wala daw mga guys adunay bisita nga niduol sa ilang pamilya ug nihatag og gamay hinabang para makatukod sila og laing balay. Ay dili man to ilang kaugaling yuta kay ibalhin na sila para naa na sila legal gyud nga balay ug matauran og kuryente. Og sinanay minang naara siya diha naglaba. Doon ra pug tubig guys mo pabor kayo. Og si kinsa ka man ma'am sir, daghang salamat sa inyong pagtabang sa ilang pamilya. Dako na kayo ning tabang para sa ila. Sukdon gikan ng wire dire ingon sa poste. Kailangan na kining hinay-hinayan para mahuman ni kining ilang panimalay o makabalhin na sila dire. Register pa ko na po ato sa Bico. Wala problema natin pedidos nga para kurinti dia. Basin ugma. Aris As may na apit dai. tuwag lungsod. Ngasal ko na. Kuan nga makakuryente na sila. So tanang expect no. Ngayon kay balay na balay. Kuan sila og balay. Ako ko digyawan. Oh, yan. Mga to nga gidagay-dagyawan nila. Kita mag-expect no nga. Ngayon ana no nga may mo sila balay bag-o no. Okay. Kani dili man nila nga kuan yun yuta. At hapit na mahuman nila ang balay do nya. Trabaho unon pa to dito. Nya. Materials ko lang to. Siminto balas mo na ko lang. Siminto balas. Dito sila mga materials Mga hollow blocks. Sunod semana sa. Okay, human na siyang balay. Update ug yapon ta mo guys. Human na gyud kita. Sa Update mo. Power. Peace. Woo!